What's up guys? Good morning, welcome to my vlog. So niami diri karon sa bukid nagkuan, harvest sa buwahan mi no. So nakapuno na mi og tulo. So ikatulo na ni ka karton namong napuno. So na akong uban diri si Sharintoy. Murag naog earring, sige kaon sa buwahan. Murag nagwakwak. Good morning sa Sharin. Good morning guys. Good morning, guys. Udong di ay to dito siya nagsaka si Dodong oh. Nasa diya nga punuan nagsaka. So kami naarami diri sa dapli naghuwat no. Kay tigdawat rami sa kuan ni Dodong sa iyang harvest. Among giharbisan diri sa bukid, naami sa Kalasangan. Naami sa Kalasangan. Umaw na ang view sa amo ang giharbisan. Naami sa So diri rami naghulat sa dapli no. So narang karton nga among kan ikatulo na ni siya nga karton among napuno. So ang duwa to ara dito sa unahan namong gibilin. So kanina among harvest mga bayot kay kuan na day ni siya no kanang unsa nga lang ani na Rex? Clearing na day ni siya among harvest karon no kana bitaw humana bitaw harvest bitaw gyud unya nay nga bilin. So muni among harvest karon. Nag-clearing nami. Pero dani ra pud na area among gi-clearingan kay lagi wala naman puy bunga no gamay na. Gamay ng bunga so na man galing pero mga gagmay kaayo kanang mga bago pa bitaw mo kuan nga mga kuan. So ban pa bulak pa siya bulak. Ang video ma. Manan si Dodo nga nag-harvest tilok ni kistanan kay lagi ko ana ni siya. Mahal-mahal ng bayad ani. So dili day mi magbulag ni Dodong no kung mag-harvest ka ako may magsulod. Buwan. So in tandem gid ming duwa. Ayong buwan. In tandem gid ming duwa ni Dodong basta nay harveston sa buwahan. Akong uban gilaay na akong uban wa na siya ling. Guys, Oops, so nanasad mi hinloon ni Shere. Imbis kay nahuman nami sa 5 ka karton mga bayot. Dugangan na sa 5 ka karton. So dire na gid mi magdugay karon sa bukid karon. So naay 5 ka karton nagidugang oh. Imbis kay napuno na namo ang 5 ka karton, dugangan mig 5 ka karton. Pero okay ra gihapon kay magbayad man gihapon sila ning 5 ka karton no. So naa mi diri sa ilalom sa manggustan, kung kinsay nakaila sa manggustan, namin diri sa ilalom karon no. So nami nakita nga hinog. Among kuhaon. Pero kasakauna siya nga bata, grabe kasipat. Gusto siya musaka. So nara mga bayot oh. Oh, si nahinog sa manggustan. So manguha mi. Nahinog sa manggustan. Mga daot na siya gahi na. Guys. Ayan. Ma, kasaki oh. okay. Ada lagi yung pagi bon? Hello, may durian oh. May durian guys. Pabirian na itong durian dito. Dito mo ka. Daot naman ay hilaw-hilaw pa man siya. Ang gunting deh. Sumubo ra kayo ang kuan mga guys oh. Mubo ra kayo ang manggustan, pwede nimo siya pang-aputon. So nahinog oh. Napahinog diri sa ibabaw. Magpiking pa sa manggustan. Halas lang atong problema dani kung naay halas. Nakasakay tag halas. Yan ako ido ka manggustan, ay tulo na ni sila. Makuha. Ames? Mang busawan sa durian oh. Naapa. Kita pa ko.
Kuha oh. Yung mga protas. Magkaon Na ta kami guys. durian diri oh, pero giamigas na mong durian. Kaon ta guys. Amigas among durian, bisaya nga durian, wala sila ganay kaon. So magsugod na sad ko sa akong iskimini dinhi, maglipak na sad ko sa buwahan. Kuan guys, lambutan. Dami kini rambutan guys. Kung nabit ka dito guys, wow na ta. Mura ba tayo tubig? Ang kaning. Guys, kasi ka guys. Tayo tubig guys. Dada kay kapurma. Dada kay kapurma. Dagan pa kayo na kanang hinog to sa taas. Iyahara mang panit na daot pero iyahang sulod dili siya daot. May try dai tagkaan gani. No, dada kay lang sulod. Unara ilang iyang sulod oh. Dili siya daot iyahang sulod. Nakita ta mo siyang sulod. Dili siya daot. Kaso lang iyahang panit mo na nagilo-yelo. Mga unta. Tama siya. Sabi ka ito nito. Ano may butang dalan? Bro ako. Imbes kay human namin sa 5 ka karton. Buli na unta mi. Dugangan may 5 ka karton. Manguha mig buwahan, mangharbisan ni og buwahan. Don sunis. Lang sunis. Pampalit og bugas, mga bayot. Guwapa kay tanan siya oh. Liwat sa naglipak guwapa. Eh, Eh. Daot na nga karton, ganina nabungkag na ganina. Lata ang ilalom na na. Panyud to guys. So niya pa dami diri sa bukid no, nanyud to si Sharon Toy. So no, karon pa dami nahuman og kaon so Sharon og lahi. Kasi sudan mo Sharon. sila. Among sudan is nami adobo nga. Muni among sudan diri sa bukid. Mara guys so. Kaning baboy nagi-adobo, nailuto. O di ba mura mi og estudyante guys no, nami kuan. Nami hotdog, di mura balon sa estudyante. Dito ay magani kay gidaghan ako og dala ang luto namo. Na mapunan pa rin siguro mi diri de karon. Kaon ta guys. Tugot mo guys. Ang sudan lami kayo. Ano ba? Naay gi kaunan sa langgam. Guwapa kaayo. Grabe na siya kahinog. Kaon ta de. Nagyaka ko, nag-ingkod, nagyaka. Kapoy na, kapoy. Kami si ayo. Grabe na kahinog. Kani siya nahinog na kastanan siya, nagsumpayan pagid siya diri sa bag-o nga kanang kuan, bag-o nga bugod ba. Sayang kaayo. Ganung diya ka nagkuan. Grabe ka gwapa ang buwahan, sana all. Makapuno ka na isa karton na Rex. Ayawad ka. Punaw gid. Nagkalabit daghan sa konti. Umana sa nawi, ang sunod. Saka na. Tira, Bira. buwahan. Isa luras imong kuan di. Kanina. Sayang yung buwan dagko kada kanina. Ang mga stick kay dagko kaayo ng gani nga buwahan. Sayang man kay ni kung dili nakuhaon ang buwahan. Dagko kada kaayo nga buwahan. Napabio. Nang patay. Tapos nahubak. Amo pang lastik ang buwahan, meron na hilog. Okay. Sayang kay ni nga ang buwahan kung dili nato pangwaon. Yan nga hulog. Dagko ra ba kaistanan siya? Kung dili nato siya pangwaon o di ba?
sayang ka isa no kung dili na to sila pangwaon. Ang uban ani maibog sila, di sila kapalit ani. Tama na sila sa lantaw kay sila kuha sa kapalit. Samantalang diri sa bukid. Kusikan lang ang bahan. May mga hulog dili pangwaon. Haggard kay mong face. Nag-uwan na siya. Mama. Pero kana na lang among Wala, diba? karton oh. Kanina lang ang karton among punon gikuha ni Dodong dito gamay sa kabalde so. Pauli na dayon. Sige sulod. So muni among lasik mga bayot oh. So napa dito isa ka silupin, na pula among lasik. Dagan among lasik. May lang ni kaon-kaonon dito sa ubos ba. May makaon-kaon, may makain-kain ang mga people. Nag-uwan na. Alas 3 na gid mi dani day ay. Alas 3 mi diri sa bukid. Tiran. Muna akong bodyguard. Among palangkoy nga bodyguard. Dako kayang lubot. Napaka na ba ni siya glapinig? Ingon ko, nagsugok ko sa dalan kay naipakuha si Dudo nga isa ka balde. Sugok ko sa dalan. Karon na ay lapinig akong nasugok, pakpak na akong paa. Sisirin nga nasa kong duol ako ipadagan naglantawa inawon. Di na paaka ng iyahang kuan. Iyahang naong ug iyang ilong. Uwan na gid dong. Manggi pagduha-duha dani dong tinuod na gid nga uwan dong. Uwan ko na nag-vlog po nga. Oh, isa pa na dong ladagon kay hulog dong oh. Nara o ayang idugang dito isa ka balde. Ay bukata dani eh. Ay dali diha day. Kaday. Pisi. Dali man kaday nga. Kitsuraan ra ba taday? Kitsuraan taday dito dali day. Kitsuraan taday. Bugat kay akong gidala. Hindi na danon niya sa kay aslong kay dayon. Gan. Ay, daalag ni ko ni. Ay, buwan. Mangwa mig bawno, uwan na gid siya. So mangwa sa mig bawno. Kan nakakita mig bawno nga nangahulog. Dagan bawno nangahulog. So naara ang bawno. Kaning kamot, so daghan kay among prutas diri no. Dami bawno, rambutan, durian, daghan kay akong dala oh. So dani ra kay dibra nako isudod ni amot yan. Mili sila nang dito. Lagi ni ito ang awan ba tininood ng gini nga awan. We're going to So ako isulod akong bawno diri, dapit-dapit. Daghan na akong prutas. Nakoy bawno. Na kami manggustan. So naami kahoy no. Kay para sa abot sa balay di nami mangahoy kana nami kahoy daan. Kay kapoy na mangahoy guys. Kapoy na mangahoy. So magdala nami daag kahoy. So siga kay namong kahoy kay buwahan na among kahoy no. Nagwapa lagi ko diri gi abot. Rex, nanday gwapo lagi kay kana Rex. Babang unggoy. Sa wakas ni ana gid mi sa among munting tahanan ni Dodong.
Munting ilaw ng tahanan. Kuha na nito. Kung tagay ko ninyo, wala ko ninyo gioban. Ang halim. Hoy, panghugas na. Iyat. Yay, yay. Nang laba mo, ate.